sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, karon atong gisaulog ang ikaduhang Domingo sa Adbiento ug mausab ang atong ikawalo nga adlaw sa atong misa nobina pahinungod sa atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang Immaculada Concepcion. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabaldas sa among mahinangpog pangsugat sa imong anak. Hinuno alinamdagan sa langitnon mong kahalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniha. Kiniamong gipangayo, pinahagis sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyang kaalam ug sa kahibalo ug sa katakos sa pagmando
sa iyang katawhan. Mahibawan niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Pinunua hukman niya sa katarong ang mga kabus ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang magiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungid sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahuna, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan, mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Dios, tugahi sa imong panghukom ahang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakupan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa kayutaan.
luwaso niyang kabus sa iyang pagsangpit. Ugang gisakit, diha nga wala gawi mo tabang kaniya. Kaluy-an niyang ubos, ugang kabus. Luwaso niyang kinabuhi sa mga kabus. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan, ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ng panang, kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud nagsanyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, ug sa ingon makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig, maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panigingna ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Heso Kristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtotoo. Ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudeyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad, ngadto sa mga patriarka, ug aron daygon sa mga dili Hudeyo ang Dios, tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudeyo. Awiton ko ang mga pagdaig, alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang ginumanaka ninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Niadtong panahuna mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya mingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gisgutan ni propeta Isaías sa iyahang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimugikan sa balibo sa kamelyo, nagbako siyag panit, ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniyang mga tao gikan sa Jerusalem ug sa tibuok lalawigan sa Judea, ug gikan sa kayutaan nga sa kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha ni ining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy dihas sa mga gamot, ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya gnigo nga igpapalid aron lainon ang tahok gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahok iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo karong adlaw, atong gisaulog ang ikawalo nga misa novena sa atong pagpangandam sa kapistahan, sa atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang Immaculada Concepcion. O karong gabiuna ato nang gigamit ang liturhiya sa ikaduhang Domingo sa Adviento. Mga igsoon ko ni Kristo, kung dunay dakong kasaulugan nga mahitabo, ang mga tao maggaguliyang sa mga andamon, magkapuliki sa angay buhaton ug paliton. Sa gikaingon ko na, ania na kita sa ikaduhang Domingo sa Adviento. Mao nga ang atong ebanghelyo karon nagtudlo kanato sa pagpangandam. Mao nga si Juan misinggit sa kamingawan, prepare the way of the Lord. Hinulsuli og biyai ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Unta, ang tanan natong mga kasing-kasing mag-andam og lawak alang sa Ginoo. Advent
is a time for preparation. It is a season of conversion and repentance. Dili man dautan, dili man sayop ang mangandam alang sa Pasko. Unsay atong kanon pohon panahon sa Pasko. Diba? Ang 500 igo naman anato, Noche Buena. Diba? Mag-uol tawag unsay atong kanon, unsay hikayon. Gani, maghuna-huna ta, ug unsay atong paliton panahon sa Pasko. Unsay atong sayawon ug gantahon panahon sa mga Christmas parties. Unsay atong ihatag sa atong mga inanak. Unsay atong irigalo sa mga tao nga duol sa atong dughan. Dili man tingali dautan ang pag-decorate sa atong mga panimalay sa mga Christmas decorations. Apan kun kining tanan, kutob lamang dinha nan walay bili o gawang lamang ang tanan. My dear brothers and sisters, we need to remind ourselves to keep Christ on Christmas. Mao nga si Juan sa Ebanghelyo, dili igsapayan unsa ang iyang gisulob, unsa ang iyang gikaon, o unsa ang madangatan sa iyang kinabuhi. He simply gets ready for the coming of the Lord. Mga igsuon ko, unsa gyud ay ang atong andamon. Basin nakalimot na tagkumpisal. Miabot na lang ang bagong Pasko. Unya, moabot ang bagong tuig, pero nakalimot na tas pagpangumpisal. Kay nagtuo tag okay na ang tanan. Basin baya, daghan pa kaayo tag gibungulan. Daghan pa tag mga tao nga wala nato tinggi, bisan sa gagmayng rason o madinaggo man. Basin baya, grabe na kaayo ang atong pamintaha sa uban. Basin anaa pa ang atong kasing-kasing sa pagdumot, kasuko, garbo, o kahakob, sulod diha kanato. Mga igsuon, ning panahon sa Adbyento, atong palanugon pagbalik ang singgit ni Juan sa kamingawan, andama ninyo ang dalan sa Ginoo, pawani ninyo ang iyang agianan. Mukumpisal ta, kung doon natay gikabungulan, magtingganay na ta. Kung doon natay wala pasaylua, pasayluo na nato. Ug doon natay mga butang atong gipasagdan, atimanon na nato. Mura bitaw og sa atong panimalay, kung doon natay bisita, doon ay muabot, doon na gyud tay andamon, una ana ang paglimpyo sa balay. No? Kanang general house cleaning. Hala, tanang suok ato yung limpyuhan sa CR, sa bisan asang dapit, kay dunay muabot, dunay mo bisita. Apan atong hinumduman, mga igsoon, repentance and conversion will not happen during Advent only, kundili sa kada higayon nga kita mahibulag sa Ginoo og sa atong isigkataw. Unta, dili lang takutob tawgon nga mga Kristiyanos. Pinagi sa atong bunyag, nahimo kitang sakop sa kang Kristo. Ug mo nang gitawag tag mga Kristiyanos. Kundili kinabuhion nato si Kristo sa atong kinabuhi. Adlaw-adlaw, ug sa tanang higayon, ug sa tanang dapit, while we are looking forward for His coming at the end of time. Apan kung sa atong panaw, ug sa atong pagpangandam, niining dakong kasaulugan, ug mahikalimot kita, ug maglisod ta sa pagpangandam. Usahay, daw dili na nato mabati ang singgit ni Juan sa kamingawan. Aduna tay manlalaban, aduna tay modelo nga si Maria.
Dili siya sama ni Juan nga nagsinggit sa kamingawan, apan gitudluan kita niya unsaon nato pagpangandam, og kini atong makita diha sa iyang kinabuhi. Mangayo ta sa iyang tabang aron sa ingon maandam kita sa pag-abot sa Ginoo, sulo diha sa atong tagsa-tagsa nga mga kasing-kasing. Atong hinumduman, mga igsuon, He can only enter a heart that is contrite and pure, a changed heart. Matod pang Mother Teresa of Calcutta, change your hearts. Unless we change our hearts, we are not converted. Dili na nato paugmaan, dili na nato palabyon-labyon pa ang higayon, dili na ta magpaabot og ugma. Let us do it now. Basin ugma, ulahin na ang tanan. Now is the acceptable time because the kingdom of God is at hand. Amen. Nagatuo kami sa Diyos, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dilig binuhat, usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog sige kan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, sa tumang pagsalig ng Dios kanunay magpatalinghog kanato, mga muyo kita ngadto sa atong Amahan sa langit, ug moingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Nga latas niining panahon sa Adbyento, ang simbahan mutubo diha sa grasya, samtang sa kahinangop nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Jesus. Magampo kita. Nga ang mga nangulo sa kanasuran maghiusa sa paghago aron makabut ang tunhayng kalinaw o hustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit o bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod o pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala
pa ipakataw. Magampo kita. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag niining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon balik ngadto sa Dios. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw nang ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang mga nangamatay, makakitag katumanan sa ilang gilauman, ug magsadya sa walay katapusan didto sa langit. Magampo kita. Maayo ug maluluyo nga Amahan, panalangini kami sa among pagpadangat nganha kanimo sa among mga panginahanglan ug bag-uha ug lig-una ang among pagtuo diha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Makapuy-puyunta kanimo Ginoo ang mapawsano namong pag-ampog sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukid. Gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugop ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Sa
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inundumi sabang mo maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ka nga daygon ug amoy kaong himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa samahan, atong gamiton ang mga pulong, kagitudlo kanato sa atong manunubos.
Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kababuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, og gahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan ang gidahapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko angay palawat kanimo apan ni pamulong lamang. Magampo kita, human kami mabusog o Ginoo, sa imong lawas ug dugo pinaginining sakramento, tudloy kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon, kaysa mga butang nga kalibutanon, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaha kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Pinaagi sa lamdag sa pagabot ni Kristo, santuson unta kamo sa Dios nga maluluyon, ug punon siyang panalangin, kay nagtuuman kamo sa unang pag-anhi siyang bugtong anak, ug nagpaabot sa sunod niyang pag-anhi. Tubag? Amen. Magmaligo unta siya kaninyo diha sa pagtuo, ug maglipay kaninyo diha sa paglaom, ug magpalampos kaninyo karon diha sa gugma. Tubag? Aron inigbalok niya nga mahimayaon, kamo nga nalipay pag-ayo sa pag-abot sa atong manunubos nga nagpakatao, mabulahan sa mga ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. Tubag? Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo.